Mga worst case scenario gipangandaman sa Lapu-Lapu City Police sa pagdag sa unya sa mga tao atol sa Traslacion. Gahapon sa buntag usa ka simulation exercise sa bomb explosion nga adunay stampede ang gipasiugdahan sa Lapu-Lapu City Police uban sa mga personnel sa DRRMO, BFP, CTMS, Red Cross ug ERUF. Gihimo ang simulation exercise sa church grounds sa Virgen de la Regla Parish nga dagsaan unya sa daghang mga tawo nga mosimba ug muuban sa Traslacion karong Enero 18. Atol unya sa kalihukan, mopakatap ang Lapu-Lapu City Police ug dul-an sa 400 ka mga personnel. Wapay labot ni ini ang mga force multipliers ug mga personnel sa ubang mga uniform service. Huwag natin makitaan mga kadudahan, tao o butang or mga backpack, magibilin sa gasa. Kaya naitabo sa ubang lugar nga dili posibleng mahitabo sa tuwa, pero kung ato ng pangandaman o magtinabangay ta pagbantay is hopefully dili na mahitabo sa tuwa. Samtang gipahimutang na ang platform sa tiilang bahin sa First Mactan-Mandawi Bridge, diin dawaton sa mga opisyal sa Lapu-Lapu City ang imahen sa Holy Family atol sa Traslacion nga ihatod sa mga opisyales sa Mandawi City LGU. Samtang mipagawas na usab og abiso ang City Traffic Operations Management System kon CTMS nga sirada ang First Mactan-Mandawi Bridge sa mga motorista sugod sa alas 10 sa gabi sa Enero 17 hangtod na sa 1:30 sa kadlawon sa Enero 18. Apan pabiling siradaan ang pipilakadan sa Barangay Poblasyon nga agian sa rota sa Traslacion paingon sa simbahan sa Birhen sa Regla hangtod na sa Naval Forces Central hangtod sa alas 6 sa buntag sa Enero 18.